Karong adlawa, atong tunan ang pulong sa Dios uban sa sermon niya giuluhan. Ang pokus sa kinabuhi o pagpasalamat. Sa walay pagunahuna pag-ayo, kanunay kitang maapil sa mga sitwasyon nga makapasuko o makapasapot ka nato o makadala ka nato sa negatibo mga hunahuna. Mahitungod ni ini nga butang, karon Kaliwala sa mapagtulunan sa Dios, gusto nako na ipaambit ka ninyo ang minsahi, magpuyo ta sa atong kinabuhi nga nakapokus sa pagpasalamat. Sa pagmata sa buntag, sulay nga ibutang ang pokus sa kinabuhi sa pagpasalamat. Dayon, bisan kun ang mga miyembro musuti uban sa mga tingog nga medyo lisod paminawon, ang ilang mga pulong mahimong mapuanguron nga madawat kung atong ipokus ang atong pagtagad sa pasalamat. Sa laing bahin, kung dili kita mag sa pagpasalamat, ang wala damhang ang mga sitwasyon, makapasuko o makapasapot ka nato. Apan, sa paglabay sa panahon, kita makahuna-huna. Nga nung ingon ni Adto ang akong gibuhat, lahi unta ang akong gibuhat. Dili ba kanunay nimo mo mabuhat? Busa, kung magkinabuhi kita nga nakapokus sa pagpasalamat, ang mga ibanghilista makasinati og nag-awas nga pasalamat ug kalipay nga sa Diyos, samtang nagsangyaw. Ang mga trabahante mapuno sa pasalamat sa ilang mga trabahoan. Oga ga mga estudyante, makakita og dagha mga rason sa pagpasalamat sa ilang mga eskwelahan. Kung wala si amahan o ginahan, aduna ba kita'y angayang ang pasalamatan? Ang kalibutan sa universo, kayo sa lamang ni atong dili kayo importante nga mga bituon. Inoon, ang langit ng amahan o ang langit ng inahan, Miyanhin ni ini nga kalibutan aron sa pagwagtang sa ato mga sala. Ang Dios wala magduduha sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sumala sa mga propesiya sa Biblia. Ang uban ng utana, unsa man ang gihatag sa Dios kanato nga angay natong pasalamatan? ang iyang pag-ani sa yuta mismo o sa karason sa pagpasalamat. Bisan kung wala siya mi-anhi, muhunong ba ang iyang buhat? Dili. Bisan pa ni Ana, giisip kita nga bililhon. Iyang gibiyaan ang iyang trono sa langit o mi-anhi ni ini nga yuta. Kini mao ang usa katinuod nga talagsaon nga buhat nga kita mapasalamaton kaayo. Dugang pa, siya gibiaybiay o giluto sa iyang mga binuhat. Wala siya magdaduha sa pag-atubang sa ingon nga dili komportable nga mga palibot. Apan hilom nga naglakaw ni Ana nga dalan, alang kanato. Sama sa usa ka karnero nga hilom sa tubangan sa mga mag-aalot ni ini. Palihog pamalandungi ang kinabuhi ni amahan og ginahan. Siyempre, ang ay natong pasalamatan katong anaa sa atong palibot, apandili gayud nato kalimtan ang pagpasalamat kang amahan o ginahan. Mao agitahod na ako si David sa matagbasa na ako sa Biblia. Bisan sa pinakagamay nga butang, siya ingon, magpasalamat sa Diyos nga magbubuhat. nga magbubuhat taliwala sa tanan niyang mga buhat. usa sa kabutang na atong makaplagan pag-ayo, mao ang pagpasalamat. gayod ako. Kinitungod kay ang kinabuhi ni David, dili kanunay makapahimuot. Tungod kay siya an, siya gipapahawa, o ang iyang kinabuhi na miligro. Bisan pa sa mga pag-antos, imbis nga magtagamtam o kalinaw o kapahulayan, ingong hari, si David kanunay nagpasalamat sa Dios. Nagpasalamat ako sa Dios nga magbubuhat. Nagpasalamat ako sa Dios sa pagluwas sa Israel, gikan sa kasundaluhan sa Ehipto. Nagpasalamat ako sa Dios sa pagtugot sa Israel sa pagsulod sa kanaan. Si David kanunay nga nagpasalamat sa Dios. Mao nga ang Dios miingon. Si David usa ka nga uyon sa akong kaugalingon nga kasing-kasing. Ang Diyos nahimuot kaniya. Kinsay makakinabuhi nga makapahimuot sa kasing-kasing sa Diyos sama sa iyang gibuhat? Nagpasalamat si David sa Dios sa matagutlo sa iyang kinabuhi. Nagpasalamat ko ni Ini o ni Ana. Bisan sa mga gutlo nga namiligro ang iyang kinabuhi tungod sa pagluib sa iyang anak na si Absalom. Nagpasalamat gihapon siya sa Dios nga nag-ingon, Si Jehovah mao ang akong magbalantay. Wala ako'y nakulang. Siyempre, tungod kay Gabrihan sa Diyos ang iyang mga mata sa pagtuo, aron magpasalamat. Apan bisan pa, sa tibuok nga Biblia, lisod makakita og bisan kinsa nga nagtanyag og daghang pagpasalamat sama ni David. Mga igsuon, makadawat gihapon ka sa ganti sa pagkamapasalamaton sa langit. Kung sugdan na nimo ang pag-andam ni ini, gikan karon. Busa, magpasalamat kita kanunay sa Dios. Kung magpasalamat kita o daghan, makita nato nga husto ang tanan. Unsay nakita sa mga mata sa pagtuo? Wala ba nila makita ang agianan? Apan, kumusta ang mga mata sa pagbagulbol, pagduda, o pagduaduha? Ang tanan niya ilang makita mao ang mga babag. Apan pinaagi sa mga mata sa pagtuo, kana dili na mga babag kundili ang dalan ang panglantaw hingpit nga nausab. Kada tuig, samtang langit ng mga sakop sa pamilya, mubalik sa inahang Jerusalem, ang matag usa muagi sa tanang matang sa kalisdanan. Apan ang kamatuuran niya sila luwas nga nakaabot sa siyon, o gigakos niya mahan o ginahan, nagpuno kanako sa pasalamat. Nang hinaot ko nga ang tanan natong mga sakop sa pamilya sa Siyon makadawat ug daghang panalangin aron kita magkupot sa mga kamot ni amahan ug inahan ug magdungan sa pagsulod sa langit. Usa ka inahan ug iyang anak nga babayi miadto sa usa ka tindahan sa prutas ug mipalit sa mga prutas. Ang tag-iya sa tindahan sa prutas mihatag sa bata og mansanas isip regalo. Sa pagkakita ni Ini, ang inahan ng utana sa iyang anak na babae, unsa may akong gitudlo kanimo nga isuti, kun makadawat ka og ingon ni Ini, Puman sa paghunahuna kadali, ang bata miingon, Ma'am, palihog panitik kini para nako. Mga isuon, kini o sa katinuod nga istorya. Unsay ang natong buhato ni Ini nga sitwasyon. Gusto sa inahan niya ang iyang anak nga babae mo ingon og Salamat. Apan ang anak nga babayi wala makasabot sa iya mga pagtulunan. Mihangyo hinuon siya nga panitan kini. Nagpuyo kita sa panahon nga ang pagpasalamat na wala. Sa langit, adunay mga basket nga nagkupot sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Palihog timan nga kini dili usa ka gikan sa Bibliya, apan usa ka sugilanon. O gayaw ipangutana, aduna bayingon ingon nga basket sa langit? ang usa kay basket sa pasalamat o ang lain usa ka basket sa mga pangandoy. Ang mga anghel magdala sa mga basket ngadto sa Dios sa dihang mapuno na kini. Ang basket sa mga pangandoy kanunay nga mapuno sa himabaw o kanunay nga dadon ngadto sa Dios. Apan ang basket sa pasalamat dili mapuno bisan human sa usa ka tuig nga milabay. Kinahanglan bugos kining mapuno aron madala sa trono. Mga igsuon, kinahanglan ba nga ingon ni ini ang atong pagkinabuhi? Amahan palihog buhata kini alang kanako. Inahan palihog buhata kana alang kanako. Kinahanglan nya padayon kita nga mangayo pinaagi sa mga pagampo. Apan uban ni ini, kita kinahanglan usab nga muhalad ug mga pagampo sa pagpasalamat. Mao nga gihatag ni ka kanato kini nga sambingay 2000 ka na ang milabay. Aton tan-awon ang Luke chapter 17 verse 11. Chapter 17, verse 11. Sa nagpadulong si Yesus sa Jerusalem, miagis siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samta nagpaingon siya sa usa ka balangay. Gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus, magtutudlo. Kaloy iintawon kami. Nakita sila na Jesus og giingnan. Lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus o nagpasalamat ka niya. Siya mipakita o pasalamat nga to kay Jesus. Sa Marianhon kadtong tawhana, o niya miingon sa si Jesus, di li ba napulo man katawa ng nga ayo? Hain naman ang siyam. Ganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon ka niya sa si Jesus, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. 하시더라 하고 했습니다. ang 익수온 giisip nga usa ka halos walay kaayuhan ayuhan nga sakit dili ba Kining walay kaayuhan ayuhan nga sakit naayo, pinaagi sa gahom ni Kristo. Unsa sila ang ngay magmapasalamaton Ingon ni ini kita Gihatag sa Dios ang tanan nato mga pangandoy apan napakyas kita sa pagpasalamat Dili kita kahibalo kung unsaon pagpasalamat. Paghimo ug dili makatarunganon yung mga hangyo sama sa bata nga nag-ingon. Palihog paniti kini, alang kanako. Bisag katong higayuna, mawi angay pasalamatan. Maunga nga utana si Jesus. Dili ba ang napulo na nga ayo? Apan usara ang mibalik aron magpasalamat. Hain ang laing siyam sa matag higayon nga akong basahon kini nga pulong. Ako mamalandong sa atong kaugalingon. Ang Dios naghatag ka nato o dagang mga tubag kung kita mangyayo sa Dios pinaagi sa mga pag-ampo. Kung makadawat kita og usa ka butang, sama sa nadawat sa bata nga mansanas, unsa ang maayong isuti? Kita kinahanglan niya mo ingon. Salamat. Kinahanglan niya dili kita maghimo og dili makatarunganon nga mga pagpangayo sama sa bata. O sa ingon nagdugang-dugang og palasanon. Hinuon, kinahanglan kitang moingon. Salamat amahan og ginahan. Naghangyo ako gamay. Apang yatagan mo ako og butang nga labi kadako. Salamat. Dili ko kalimtan ang imong grasya. Kinahanglan atong ikulit kini sa atong mga kasing-kasing, apan ato kining gidawat nga walay hinungdan o napakya sa pagpakita sa pasalamat. Imbes nga magunaho na, karon maayo ang dagan, Usakabulan ka bulan ang milabay nga walay problema, og o ka tuig ang milabay nga walay bisan unsa nga aksidente. Paliw ginumdumi nga ang Dios nagsunod kanimo sa tibuok tuig. Siya nagpugong kanimo gikan sa kakuyaw, o nagpugong sa dili maayong nga mga sitwasyon. Ayaw ibaliwala ang mga paningkamot sa Diyos tungod lang kay maayo ang kagahapon o karon. Kung mao ka na, nga nung ang uban nag sa daghan kaayong aksidente o kagulanan. Kitang tanan nagpuyo sa samang palibot. Kita okay. Apa nung dili ang uban? Gibabagan sa Dios ang tanang kapiligrohan og kalisdanan. Gipanalipdan kita sa iyang dili makita nga kamot aron luwas kitang makasulod sa langit. Kita kinahanglan makakita sa iyang panalipod, usa ka haligi nga kalayo sa gabii ug usa ka nga panganod sa adlaw. Kinahanglan nato makita ang mga pagpaningkamot ni Amahan o inahan kinsa naghago bisan sa pinakamatahong ng mga detalye. Dayon, sama ni David, makaingon kita, ang Dios maayo o matarong. Ang tanan nga gibuhat sa Dios tinuod. Ako nagpasalamat ni Ini, og, ako nagpasalamat ni Ana. Karon, ablihan nato ang atong espirituhanong mga mata. Kinahanglan kita nga magpasalamat samtang nagsaksi sa amahan o ginahan nga naghago alang sa matag-usa ka to. Atong ablihan ang basahon sa 1 Thessalonians chapter 5. 1 Thessalonians chapter 5 verse 12. Mga Igsoon, Naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Tahura sila o gigugma pag-ayo tungod sa ilang katungdanan o pagdinaitay ka mo. kami kaninyo, mga igsuon, nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, Tabangan ang maluyahon o pagmapailubon kamu kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat o dautan kaninyo, kundili sa kanunay, buhata ang maayo alang sa usag-usa o sa tanang tao. Pagmalipayon kamu kanunay, pagampo sa tanang panahon, ugunsay unsay angay natong buhaton, o pagpasalamat kamu bisag unsay mudangat kaninyo. Sa tanang kahimtang, nagpasabot sa pagpasalamat bisag unsa pa'y mahitabo. Dili ba kini nagpasabot nga kita kinahanglan nga magpasalamat bisan kita anaa sa kalisdanan o ang ato mga pangandoy gitubag? Sa sayon nga pagkasulti, pagpasalamat bisan unsa pa ang imong kahimtang. Kini mao, kinsang kabubuton kini? Ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus sa diha nga ang Dios naghatag nato og mga pag-antos kini mao ang paghatag og pagbansay nga makapalig-on sa atong mga kaunuran sa pangisip. Human sa maong pagbansay-bansay, ang atong mga kaunuran sa pangisip mahimong kusgan kaayo. Mga igsuon, daghan kaninyo ang dili ganahan sa tingulan nga panahon. Kung magulan, kini mahimong hasol sa makalihukan ug makaapekto usab sa atong kahimtang. Ang ubang mga tao gusto nga ang panahon kanunay nga init. Apan, ang maong tao kinahanglan magpuyo sa riserto. Kung wala gayoy ulan, unsang may tabo sa yuta? Tungod kay walay yamog, ang mga kahoy dili makatubo dito. Ang yuta mahimong dapit diin ang tanambuhing butang mga hanaw. Busa, unsa gibuhat sa Dios bahin sa panahon? Dili ba ginausab sa Dios ang panahon? Karon init. Ugma dagom. -um. Ugang sunod ugma magsnow. Usahay magpaulan siya. Gusto sa Diyos nga tapuson sa iyang mga anak ang ilang mga kinabuhi sa syudad nga panan Uban sa hustong kalamdagan, ug mubalik sa langit ng panimalay. Magkupot sa kamot ni Inahan. Mao nga ang Dios nagsuti kanato nga maglipay kanunay. Sumala sa usa ka survey nga gihimo sa usa ka autoridad sa transportasyon. Ang mga bahin sa karsada nga adunay kinadaghanang disgrasya. Dili ang nagliko-liko nga mga dalan Kondili ang mga tulid. O kung mas taas ang tulid, mas taas ang disgrasya. Ang resulta sukwahi sa atong gipaabot. Usahay ang agianan kinahanglan nga liko o usahay adunay mga pasaka og paubos. o paubos. Uban sa ingon nga mga bahin nga kita luwas nga makumpleto ang panaw. Mga Iksoon, unsa ka dako ang gugma sa Dios kanato? Siya nahi gugma kanato na higugma kanato pag-ayo nga siya mianhi sa yuta o gilansang sa krus alang kanato. Sa diha nga ang Dios sa maong gugma, muhatag kanato o gamay nga kalisdanan, kana dili gayud o Uri, kababag. Sa pagkonsiderar ni ini nga takna sa pagpalig-on sa atong mga kaunuran sa pangisip, angay kitang magpasalamat kanunay sa Dios sama sa gibuhat ni David. Sa tanang kahimtang, kinahanglan kitang muingon, salamat. Muhimo og resolusyon ang pinaka sa akong kinabuhi, mao ang pagpasalamat. Bisan kinsa pa ang imong mahimamat, nagsangyo ka man, nagtuon sa Biblia, nagugulog panahon uban sa imong mga silingan. Kung kanunay kang mag-focus sa pagpasalamat, ang Diyos siguradong mag magauban ka nimo sa tanang panahon. Atong ablihan ang 2 Samuel chapter 22. Uban sa tumong sa pagpokus sa pasalamat, muhatag kita og bundang nga pasalamat og himaya ngadto sa langit ng amahan o sa langit ng inahan karong tuiga. Atong tanawin ang 2 Samuel chapter 22, verse 47. Chapter 22, verse 47. Buhi ang ginoo, Dalaygon ang akong dalangpanan. Hatagan untag dakong pasidungog ang akong Dios nga maoy akong dalangpanan. Ang Dios nga naghatag kanako sa gahom sa pagpanimalos ug nagpukan sa mga tao sa akong tiilan. Gilikay mo ako gikan sa akong mga kaaway og ipadaog mo ako bato kanila. Giluwas ako nimo sa mga taong bangis. Busa daygon ko ikaw o Ginoo, taliwala sa kanasuran. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Mga dagkong kadaugan gihatag niya sa iyang hari o gipakita niya ang gugmang walay paglubad nga to sa pinili niyang hari, kang David o sa iyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Si David mahuna-hunaon sa Diyos, nga doon ay maayong espiritual na pagsabot. Nakaamgo siya, tanan niya mga butang alang sa akong kaayuhan. Ang Diyos nagtrabaho pag ayo sa lain-laing mga paagi alang sa iyang piniling na katawan. Ako nagpuyo sa usa ka palasyo nga sedro. Samtang ang Dios nagpabilin sa usa ka tulda. Kini kanunay nga nakasamo kanako. Mao kini ang hinungdan niya si David Miyokom sa pagtukod og templo alang sa Dios. Unya ang Dios mingon, tungod kay ikaw usa ka manggugubat o, o nagula o daghang dugo. Matuman unta ang imong tinguha sa kaliwatan sa imong anak. Sa katapusan, dili ba ang anak ni David nga si Solomon ang nagtukod sa balaang templo alang sa Dios? Si David matinagdanon kaayo. Naguna-una siya Unsa nga mga butang ang ako makit-an nga pasalamatan? Bisan sa pagmata pa lang o makaginhawa ka unsay ang ngay natong buhaton. Dapat kitang magpasalamat. Adunay mga tao nga namatay sa ilang pagkatulog. Dugang pa, wala ba kita gitugutan sa Diyos sa pagmata o pag-apil sa Ebanghelyo? Kung imong hunahunaon pag-ayo, Aton tapuson ang tanan uban ang pagpasalamat sama sa gibuhat ni David. Atong tanawon ang 1 Chronicles chapter 29 verse 10. Gipasalamat ni David ang Ginoo at tubangan sa katawhan ug miingon siya. O Ginoo, Dios ni Jacob, nga among amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Imo o Ginoo, ang pagkalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, og imo ang tanan, nga anaa sa langit o sa yuta, ingon man ang gingharian og labaw ikaw sa tanan. Gikan ka nimo ang bahandi og dungog, hari ka sa tanan, og anaa ka nimo ang tanang gahom o kusog, og makahatag ka gahom o kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo o among Dios. Si David kanunay nagpasalamat diha sa pag-ampo. O gidaig na mo ang mahimayaon mong ngalan. Apan ako, o gang akong katawhan, wala gayo ikahatag kanimo, tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang, o naguli lamang kami sa butang nga imo ra usab. Kay iya man sa Dios ang tanan sa langit ug sa yuta, mingon siya. Gihatag namo kanimo ang gikan sa imong kamot. Sa unsang paagi kini maisip nga usa ka dako? Kung itandi sa grasya nga gihatag sa Dios kanato, kulang kaayo ang atong pagpasalamat. Mupadayon kita sa Psalm 50. Atuntan awan ang Psalm chapter 50, verse 22. Pamatian ninyo kini, kamung wala magtagad kanako, kay Kaya kundili, naglagon ko kamo og walay makaluwas kaninyo. ninyo. At nagpasalamat ka ako ingon nga iyang halad. Unsa ilang ibuhan, nagpasidungog ka nako. Og akong luwason ang tanan nga nagtuman ka nako. Nasulat sa NLT ng Biblia. Apan ang pagpasalamat o sa kasakripisyo ng tinuod ng napasidungog kana ko. Kung magpadayon ka sa akong dalan, ipadayag ko kanimo ang kaluwasan sa Dios. Dugang pa, kinina isulat sa ERV nga Biblia. Bisan kinsa nga naghatag og halad sa pagpasalamat, nagpakita ka na ako og dungog. Kung atong hunaw-naon kini mga pagtulunan sa Bibliya, angay ay natong tagdon, dili iba ang pagbagulbol o pagreklamo sa sa pagpasalamat? O dili iba nila ipalayo ang atong kinabuhi gikan sa langit o ngadto sa usakal ikuanan? Hamot ang mga balaan sa unang simbahan nag-atubang o paglutos o kalisdanan. Bisan pa, wala nila kiniisip nga kasakit o kagulanan, kundi isip pagpasalamat. Bisan hangtod sa takna ng agimarter, pinaagi sa pagkahimong pagkaon sa mga leyon, ang ilang mga naong napuno sa kalipay o paglaom alang sa gingharian sa langit. Giingon nga ilang gipamalandungan ang mga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanila o ban ang kalipay. Dili ba? Nagpasalamat ang mga tao sa Dios tungod sa pabor nga palibot. Apan kung hatagan og lisod nga kahimtang, kinsay makahimo ni ana? Ang uban ang utanan ni Apan bisan sa mahagitong mga kahimtang, kung sa giingon sa Diyos nga angay natong buhaton, siya nagsulti ka nato sa pagpasalamat. Hangtod sa gayon nga kita musulod sa langit, kita anaas sa bagong kasabutan, usab kita nakailas sa amahan o ginahan, o ganaas sa sulod sa siyon, hunahuna akin eh. Dugang pa, hunahuna -huna ang saad sa kaluwasan o ang harianong pagkapari sa langit. Kita kinahanglan niya magpasalamat alang ni ini. Dili gayud kita mahimong buang-buang ang mga tao kinsa Nabalaka sa ginagmay nga mga detalye sa karon, mawad an sa himaya sa langit. Nasulat na nga ang mga nagahalad o mga halad sa pagpasalamat, nagahimaya sa Dios. Unya, masabta nato nga kadtong dili magpasalamat, apan mo reklamo hinoon, dili makahimaya sa Dios. Busa sumala sa 1 Corinthians chapter 10, kinsa ang nalaglag sa kamingawan? Katong nagbagulbol, gilaglag. Ang pagbagulbol mo'y sinugdanan palang. lang. Samtang sila nagbagulbol, ang makaunuran alang sa mas grabi na ugmad. Busa mi tul-tul kini sa pagkadili masinugtanon. Nagbagulbol sila mahitungod sa gisugo sa Dios. Gitan-aw nga dili kini maayo. Niini paagiha, ang pagbagulbol misangpot sa pagkadili masinugtanon. Mao nga ang Dios miingon. Ako manumpang nga kining mga tawhana dili makasulod sa akong gingharian. Ang Dios naghimo og usa ka panumpa. Kung ang Dios nanumpa, dili na mabawi. Ang pagka dili masinugtanon, nakagamot sa pagbagulbol, o ang pagbagulbol nagagikan sa dili mapasalamaton niya kasing-kasing. Kinahanglan natong hinumdoman hinumduman kini, aron kita mapuno sa kasadya ug kalipay sa siyon. Mga Iksoon, palihog pamalandungi ang inyong kaugalingon karong adlawa. Og dugang pa, pamalandungi ang niaging tuig. bisan ang tibok ni mong kinabuhi. Bisan sa higayon nga gipapahawa ka sa langit. Palihog hunahunaa ang matagamay nga detalye sa grasya sa amahan o ginahan. Dayon, kun matulog ka, nga mo ingon, salamat usab sa karon. Makabaton kag maayong mga damgo. Ang Dios mo panalangin ka nimo sa madagayaon ng kalipay at makadugang sa hugot ng pagtoo. Busa ang pag-uban lamang kay amahan o ginahan ni ining yuta wala na ilaing pangandoy. Ang mga butang sama sa matahom nga manson ug auto kay ang tanan lumalabay. Dili ba ang butang sa langit walay katapusan? Ang iba natong talikdan ang kahangturan aron lang makatagamtam sa maong kinabuhi kadali. Kinahanglan natong pangitaon ang walay katapusan. Una og labaw sa tanan, kinahanglan natong ipakita ang atong pasalamat ngadto kay Amahan ug ginahan sa pag anhin ni ini nga yuta alang kanato ug sa pagluwas kanato Dugang pa, kinahanglan kitang magpasalamat sa atong minahal nga mga sakop sa pamilya sa Siyon sa paghimo sa ilang mga tahas diha sa Ebanghelyo. Dugang pa, ayo kalimot sa pagtawag sa atong pamilya, pariente, kaila o higala aron ipakita ang pasalamat. Katong magpasalamat kanunay, siguradong mapanalanginan. Tungod kay ang mga pagtulunan ni Amahan o Ginahan, nga mauang tinobdan sa kaluwasan, nagpasiugda sa pagpasalamat, atong buhaton ang ilang mga pagtulunan, aron ang atong mga ngabil dili muhunong sa pagpasalamat. Pinaagi ni ini, gusto na akong tapuso ng sermon. Daghang salamat.